sabog at kunman inusara. Ang dagway ta kung tanawon walay problema. Apan baka kung di ay ka na, kay naputos na sa sala. O nangandoy nga dunay makapala. Cristo, oh Cristo, ikaw ang ipangandoy ni kalago. Cristo, oh Cristo, ikaw ang makapala ni salago.
kumusta ang maayong gabi kanyong tanan? Kamo nagapamati niini nga programa Jesus is a Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is a Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulon-an nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Dalang pananog makagagahom namo nga Dios nga naa ka sa tronos kita saan sa mga langit. Sa gihapon kami nagpasalamat Ginoo nga kini nga programa bisan pa sa daghan og dagko nga mga kakulian apan padayon gihapon nga imong gitugutan nga makahimo sa pagsabod sa binhi sa kaluwasan dinhi sa kanginan. Panalangin ni kini nga programa Ginoo. Panalangin ni ang nagapaminaw, hinaot pa nga ang influensya sa Espiritu Santo, magatandog sa ilang hunahuna o kasing-kasing, mahayagan ang ilang mga kalag sa imong pulong o sila imong kabigon sa pagduol nga mga laga diha kanimo. Salamat nga ikaw magatubag ug maghatag sa amo mga pag-ampo kini among gituhoan ug lamang madawat pinaagi sa pangalan ni Jesucristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makasapa, welcome dinhi sa atong programa. Sa gihapon kami nagpasalamat kaninyo sa inyong makanunayon nga pag-unong pagsunod o pagpaminaw kanunay dinhi sa atong programa. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan, no, apan ako na lang sad gihapon nga largohon, di na lang ako isa-isahon sa pagbasa nga ang tanan nga mga nangutana nag-text mahitungod sa kuan DYCM kung kanusa makabalik og tingog kay ang ato ron Facebook live ang gid ni dili pag gid mi makasure pero ready na ang gipadalas Manila i-ship na lang padulong dinhi naghuwat na lang ta sa husto nga panahon igabot i-install dayon na no nya salamat kayo niya tay basahon ni sir maayong hapon sa inyo please ko og great sa kang Kuya Binji og happy birthday kuya, salamat kayo sa imong pagkabuotan. Nakahuman ka og eskwela, nakatrabaho, wa gid ka malimot namo nga imong mga igsuon. Salamat kuya sa imong sakripisyo sa pagpaeskwela nimo sa amo. Again kuya, happy birthday. Salamat kayo sir sa imong pagbasa sa ako nga text. Okay, salamat pod. Well, si Brother Libby Higala sa di pa magaiban og pipila ka mga text message diya sa iyang cellphone, mas maayo siguro Brother Libby nga imong malili usa diha nga atong monitor aron atong mahibalaon din lugar o dapita nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, digang salamat Brother John. So ato ni nga atong gina-welcome no ang tanan to makahigalaan kutob sa naminaw karon sa ato nga program. Nag-view sa ato nga programa, kanunay nag-follow atong gina-welcome karon kabiyuna, gipasalamatan mo na mo higala nga sa gihapon nga hangtod karon panahona kamo nagapakiguban ni ini nga tulumanon. Waniya palihog lang no alang sa atong mga pinalangga nga mga viewers o mga followers sa program, palihog og share mahigala nga sa mga friend sa atong nga program para sab sila makaambit pud sila sa mga pulong sa Ginoo nga ato nga madunggan dinhi sa ato nga tulumanon. Okay, ato na ning panahon na mga higala nga atong sugdan pagbasa ang mga mensahe nga ato nakita sa screen. Kamo diha nga wala pa maka-type, pinahinay na mo og type unya i-send higala diri sa comment section nato no sa Facebook. Pwede diri sa mga number namo ni Brad John o pwede sab sa ako nga messenger. Unya ato ning nagbasa ni si MG Estoy. Maayong gabi ninyong duha Brad John o Brad Lib og sa tanan nga mga igsuon sa Ginoo. God bless. So God bless also MG Estoy. Niya salamat sa paglab ug pagpray. Niya po si Sister Ginaline Lumuntad. Mayong gabi Sir Libby o Kuya John. So good evening Sister Ginaline. Niya po si Emilio Silasol. Salamat po sa pagpray ug paglab. Niya sad si Levites Bersero. May gabi ni ma'am.
Good evening, Kuya John o Elder Libby. God bless po. So, God bless also Ma'am Levites Bersero Olingay. O diya po si Brother Ronilo Itang, maayong gabi na usab kaninyo Brother John o Kuya Libby, o maayong gabi usab sa mga ikaigsunan nga makanunayong naminaw og sa mga nag-view niini nga programa sa Jesus is Our Hope. God bless sa tanan. Okay, niya po si Sister Ella Lipalam. Salamat po sa pag-pray o pag-love sa ato nga program. Niya po si Dong Eliser Romagos. Mayong gabi ni mo, Dong. Salamat po sa pag-pray o pag-love sa ato nga program. Niya sad si Brother Pipi Layon sa Argawanon. So, mayong gabi sa taga-Argawanon, labi na diya sa mga Layon family, mga Kabatanya, Larga, o mga Likigan family. Welcome. O niya po si Dolores Talio Arquiliano. Good evening, kapaglaom. Maminaw mi sa inyong program. Ginashare po namo. God bless us all. Watching from Sabud, Laak, Davao de Oro, daghan salamat. Okay, may gabi sa Sabud Laak, Davao de Oro. So, good evening nyo diyan, mga Arqueliano family. O labi na kang Sister Dolores Talio Arqueliano. Okay, ato sa ning lilion ang pikas nga monitor mahigala. Ato ning tagdon o basahon taning mga nag-send og heart, ang uban nag-like sa ato nga program. Arita sa mga nag-send o nagpadala og heart, mga higala, nagpasabot nga gilab ang ato nga program. Yung uban po nag-like. Arita sa nag-love ni si Jenny Rama Fermin, niya po si Sister Ginaline Lumuntad, niya po si Sister Evelyn Mainit, ato po ni sa Germany. Brother Abner Dualio, niya po si Caroline Mariket Galiaris, Brother Ronilo Itang, LC Ayordan, diyan ni Salamak, niya po Joan Dale Sarul, Lowell Nodalo Estrira, niya sad si Amy Espinosa, GJ, niya po si Jex Sumalinog, Ila Lipalam, Maylin Codira Batak, Brother Jedel Peritos, Levites Bertzero, Elmudam Flores. Okay, aritas mga nag-like mahigala. Niya si Brother Gregorio John, Toling Pikit. May gabi niyo Brother John. O niya po Tomailo Linad Uway, Rold Soto Tams, niya po si Brother Rolando Vildosula, niya sad si Ropo Rutsa Tirol Jr., Vina Kamay, Meliod Silasol, o Brother Romel Tumakay. Okay, salamat no. Niya po si Sister Manan, Sister Michelle. So may gabi ni mo, Sister Manan. Welcome sa ato nga program. Okay, arita sa ato nga messenger mga higala, ato ning tan-awon. Niyasad si Sister Sara Katampatan, o niya Brother Abner Dualio, o niya po si Brother Rogelio Villafuente. May gabi ni mo Brother Roger, o niya Rold Soto Tams. Nasad si Sister Hinley Ibo. Kanya ito po nakita si Cesar Elgira or Elgira Cesar Ila Lipalam. Kanya nasad si JJ or Gaymari Kalapuan. Okay, ito po nakita si Brother Ropino Moreno. Thanks sa pag-send Brad Libby. Okay, may gabi isa diha. Niya po Ma'am Levites, niya sad si Glenn Humawas, si Judge ni,
Judge Klein. Good Murag evening mo, Judge. si Judge na Judge. May gabi Salamat kayo no. Lahi magud ni sad pod. Naagid ni siya kuan mo pod kanang humble sa iyang sarili. May mga panahon nagkita mi sa kuan. Dinhi sa dinhi ba sa 7-Eleven sa Syndrome. Pastilan in town. Kini 7-Eleven kanang diha sa kuan kanang Rose Pharmacy sa Syndrome. Di ra gini mo mailhan in town siya. Kung kita des carbon sahay magkuara na siya kanang jersey ba kanang kuas basketball. Humble way na si Judge. Lahi po ni siya pod nga kuan sa lahi sa ni siya Judge. Salamat gyud sa imong pagtabang nako, pagpakabana nako. Wala ra gid koy lain ikabalos nimo kauban ni attorney nga pag-ampo ra gyud. So unsa may kakulangon ako Judge? Ikaw na lang gyud ang mosabot sa akong kinabuhi pero naamay Dios sa langit nagtan-aw. Siya na ang bahala nimo og kang attorney. Thank you so much Judge. God bless you and your family. Diyan po si Brother Ronilo Itang, Brother Teriso Danlag Malabon. Okay, thank you kayo no. Ato ning tadaw ning uban, wala na tayo nakita higala. So karon taud-taud ato ning basahon ni apod ang mga kaigsunan nato, mga church members sa Kadwawan nga naglantaw sad sa ato nga programa karong gabi. Okay, ni ato nakita po si Brother Jojo Kaayon. Okay, mayong gabi nimo Brother Jojo. Salamat po sa paglab ug pagpray sa ato nga programa. Okay, magpadayon ta mga higala sa unahan. Ato sa ning lilion makadiyot ni ay mga bag-o nga atong nakita dinhi sa ato nga programa. Okay, ato ning okay. Ato nakita dinhi si Brother El Mudam Flores. Maayong gabi niyo Brother Mudam. Niya dirita sa Pikas Mahigala. Okay. Niya si Ropo Rutsa o si Brother Aniceto Preselias. Mao ni mga nahidugang naglantaw higala sa atong programa. So makahimog gyapon mo sa pag-send mga higala og mga mensahe nga importante o kaha mga pangutana. Niatangin ninyo ang pangutana nga pagabasahon ni Brother John. Doon na mo'y kahigayunan nga mo participate higala. Halang ni adtong mga kahigala nato nga gustong mo hatag og tampo dugang mga tubag. So ipadala diyon din higala pwede sa among number ni Brother John, pwede rin sa ato nga messenger o niya dinis comment section nato sa Facebook no. Napili lang ta asa nato i-send ang mensahe aron ato nang mabasa ninhi o niya ato nang mapadangat po ni atong mahigala nato nga nagpadala og pangutana nindot sana nga makatampo mo higala makahatag mo dugang tubag sa pangutana. So atong ihatag ang panahon ni Brother John sa pagbasa sa pangutana. Okay, daghang salamat adto taan ni ang pangutana ni Amilito Dayod. Brother Amilito Dayod, salamat sa imuhang pangutana dere. Unya daghang kayong salamat sa oras nga imong gigahin mahitungod sa pagbaylo-baylo ug mahuna-huna through cellphone no. Unya ayaw kapuol ayaw kapuol kay kanini ang dili sad ko mapulan sa pag-entertain nimo sa mga panahon nga mag-text ka bisag unsa kakapoy sa akong lawas basta mahitungod gani og Biblia pulong sa Ginoo labi na mahisgutan nimo nga naminaw ka sa ato nga kuan sa ato nga programa. Kanini ang kuan kanana ang ako gina-entertain. So mo ni ang pangutana ni mo brother. Okay, ato ning basahon. Brother John, maayong gabi. Unsay inyong basihan sa pagsiguro nga kanang inyong gituhuan og gisunod tinuod og insakto na? Kay ang ubang relihiyon naa say gituhuan og naay gisunod. Okay, daghang kaayong salamat brother. No? Giyon sa pagsiguro magituan gisunod ngin sakto na kay ubang relihiyon naa poy gituhuan nga ilang gisunod.
tinuod na ang imuhang nga istorya nga sila pod na apoy ilang gituan ug ilang gisunod. Pero kining tanan base ra maguna sa mga butang nga ilang nadungog ug nabati. Di ba? Kanang ilang gikinabuhian ron pinaagi man na sa ilang nadungog, ilang nabati. Mao na hinungdan nga ilan ang gisunod o gituhuan. Pero diri sa amo, way nga giunsa namo pagsiguro nga kaning among gituhuan o gibarugan tinuod kay ang ubang pundok, ubang relihiyon na amon pud sila gisunod. Unang-una, brother, di ba sa makadaghan amo na nga gimensyon kining programa ha, based on the Bible ni siya. May mga panahon lang nga mga balasahon o mga libro nga among basahon nga dili na sa Biblia, agi lang og dugang pagpasabot, dugang pagpatinaw sa gipasabot o gipatinaw na sa Biblia. Karon, ang imong pangutana gyud sa pagsiguro nga tinuod, insakto ang among gibarugan o gituhuan. Wala gid may lain nga ikasulti nimo nga kining among gisunod, gibarugan o gituhuan tinuod ug insakto ni tungod kay ato man nga makita ug mabasa dinhi sa Biblia. Kung atong tan-awon dinhi sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 gisulti nga matud pa ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Remember ha, nga kining kasulatan usahay usa lang ka ordinaryo sa hunahuna o sa pananaw sa mga mata sa tao. Pero kining kasulatan gitawag ni siya the book of all books, libro sa tanan nga mga libro. O gunya ang tibuok kasulatan, tibuok ha, kay naa may uban nga naghunahuna nga wa na nang daan ni ana lang ta sa bag-o. Kay kung ang bag-ong tugon mo'y imong ipairal nga dili ka na magtagad sa daan, dili na mahaom sa gitudlo sa bag-ong tugon ang tibuok nga kasulatan. Unya, tibuok kasulatan, kay bag-o lang, di naman na tibuok, pikas na. Unya, tibuok kasulatan, gituga sa Dios. Diha nimo mapalig-on, mapasiguro ang imong pagtuo nga base dinis kasulatan kay kini siya gituga sa Dios, dili ni gituga sa tao. Mao na nga kami among mapaniguro nga insakto og tinuod ang among gituhuan ug gibarugan kay niya man na gipahayag sa balaang kasulatan na gituga sa Dios, ang Dios nga nagtuga sa kasulatan. Unsa may mahimong tumong og katuyuan pinasikad aning kasulatan, nag-ingon nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Ang Dios ang nagmugna, nagtugas kasulatan nga matud pa nga dunay alang sa kapuslanan sa pagpanudlo. Nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Busa kun kanang imong gituhuan o gibarugan, makita nimo dinha sa Biblia, masiguro nimo nga kana siya gitudlo na sa Dios kay ang kasulatan gitugaman nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Busa ang imong gituhuan ug ang imong gibarugan, makita na og insaktog tinuod ba na dinhi sa balaang kasulatan. Sunod, nga may kapuslanan alang sa pagpamadlong. Kung kanang imong gituhuan o gibarugan karon, wa gani na itudlo sa Ginoo dinis Biblia, gibadlong ka na. Nakita nimo punto? Ngay ko sa alas pagpamadlong, gibadlong ka. Busa pagsusigyud mo sa kasulatan aron matudluan mo sa insakto, unya mabadlong mo niya nang sayop nga inyong gituhuan o gibarugan. Sunod nga pulong ingon alang sa pagpanulid. Bisan unsa pagyud nga klasihas tao naagi kabaliko sa iyahang kinabuhi. Pero pinasikad sa balaang kasulatan siyang kabawog ug kabaliko matulid na. Nganuman kay kining Biblia giila ni nga pulong sa Dios ug ang pulong sa Dios gamhana na siya nga muusab ug mubag-o diha sa kinabuhi sa tao.
Ikaduha sa Herbihanon 4:12, ang pulong sa Dios buhi nga gamhanan, hait pa sa espada nga duhay sulab nga mudulot o tugkad ngadto sa gitagbuan kayugan sa katuyuan sa kasing-kasing sa tao. Busa nga matulid ang tao. Ang ikaupat nga word gisgutan og alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Makita nimo ang dako gyud kaayo nga diferensya ug kalainan sa kinabuhi sa usa ka tawo nga nagbase sa Biblia kay namatuto siya sa pagkamatarong kaysa tawo nga wa nagkinabuhi siya nga wa diha magbase sa Biblia. Ha? Makita nimo dako kayo og kalainan. Busa makabaton lamang ang tao og kasiguruhan nga kanang iyang gituhuan, kanang iyang gibarugan, kanang iyang gikinabuhian, kanang iyang gisunod, insakto og tinuod na imo nang masiguro dinhis balaang kasulatan. Imong makita nga sa 17, ikaduhang Timoteo 3:17 ningon, aron ang tao sa Dios mamahingpit masangkap alang sa tanang maayong buluhaton. So dinis bala ang kasulatan, mahingpit ka, masangkap ka sa tanang maayong buluhaton. Kansang buluhaton ikalipay ug ikay himuot na sa Ginoo. Usahay manggod ang tao nagkinabuhi siya alang siyang ikalipay ug ikay muot, dili na niya ikalipay ikay mo magbuhat siya sa iyang ikalipay kamot, dili sa ikalipay ikay muot sa Dios. Og muna nga kung ang balaang kasulatan atong gisusi, masiguro ta nga insakto og tinuod atong gisunod, gituhuan ug gibarugan, labaw sa tanan masyur mo nga naatas kamatuoran, kay ang kamatuoran ang pulong sa Dios kamatuoran. Juan 17:17 ningon, balaan na sila pinaagi sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Busa sa imong pagtuo sa pagpangalagad sa Ginoo, ang imong gisunod, ang imong gituman kung pulong sa Dios, naa ka sa kamatuoran. Kinsa man ni ang kamatuoran? Juan 14:6, si Kristo, ingon si Kristo, ako mong dalan ug ang kamatuoran, meaning nga naa kay Kristo. Ha? Muna nga paningkamutan nato kay si Kristo ra ang muusab ug mubag-o sa atong mga kinabuhi. Naatay kamatuoran, meaning naatay Kristo. Ngani brother, angay mong mahibaluan kung atong halungkaton gyud ang kanunay ang Biblia, bisan pa sa unang mga panahon sa pagpangwali sa mga apostoles, ang ilang ginawali, ginabase sa kasulatan. O kadtong mga taong nangakabig nga sa pagwali nila ni San Pablo, ang ila sad gisusi ang kasulatan kung kadtong ilang nadungog og nabati sa giwali sa mga apostoles tinuod ba. Sa laktod pagkasulti, dili ba lang kay sunod-sunuran, mutuo ka lang, ha? Kay diha ni anang mga pangulo sa imong simbahan, hibaw nga tao ra pud na pareho nimo, makasaaraman pud na, nganuman, tao ra man pud na pareho nimo. Pero aron masiguro ang imong pagtuo, kinahanglan nga susihon nato ang susihon nato ang kasulatan. Dinhi sa buhat 17:11 ingon niini ang gisulti. Matud pa, og kining mga Hudiyo mabuot pa kay sa mga Hudiyo dito sa Tesalonika, kay kini sila midawat man sa pulong uban sa bug-os nga pagkamasinabuton o nga sa adlaw-adlaw nagtuon sa kasulatan sa pagsusi kung tinuod bagayod ang mga butang nga gikasulti kanila. Tanawa, sa pagpangwali sa mga apostolis, dunay mga tao nga nangakabig diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Pero bisan pa niya na adlaw-adlaw ilang gisusi ang kasulatan aron sa pagsuta kung tinuod ba ang mga butang nga gikasugilon kanila. Busa brother, uban sa tanan nga mga naminaw karon, wala na ilain pa nga pinakaimportante og bililhon diha sa pagtuo sa usa ka tawo nga makahatag niya og dako nga kasiguruhan og tabang nga maangkon niya ang kaluwasan, kinina ang balaang kasulatan. Sa ikaduhang Timoteo 3:15 gisulti, ug nga sukad sa imong pagkabata ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan,
nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Hesus. Remember, ang gisulti nga matud pa nga sukad sa imong pagkabata ikaw nakasabot na nga ang balaang kasulatan makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Hesus. Ang makaluwas, ang manluluwas si Kristo og ang mugiya og mutabang nimo nga makagagahom sa pagtudlo ngadto sa kaluwasan kini ang balaan nga kasulatan. Sa laktod paggasulti, kung atong ipahalimbawa o kung apasumbingay nato sa usa ka barko nga nagdagan siya gikan sa Cebu paingon sa Manila, doon na ra magyud ni tutulo ka tawo nga gikinahanglan nga importante gayud kaayo. Una, kapitan; pangalawa, ang chief mate; pangatlo, ang timonel. Pero kini silang tulo og naa panahon sa clearing na sa Coast Guard ang pangitaon sa ila ang mapa ug ang kompas. Kining duha kung naay usa nga waa ni di gina-cleared sa Coast Guard, busan naa gina ang mapa ug kompas. Unsay kagamitan sa kumpas? Ang kumpas nagpahibalo na nimo kung asa kang lugara o dapita, kay magtudlo man na north, east, west, south. Samtang ang mapa nagahatag na og kasiguruhan nga dili kadiha moagi kay bahura na o kanana ang isla na, parula na diha. Kay kung wa ang mapa, posible nga ang barko mabangga sa parula, mabangga sa mga isla o kaya masangad sa bahura. Unsa ning bahura? Mga magbaw nga lugar o dapit. Busa importante gyud kinini ang mapa o usab ang kumpas. Apan natingwa ka matingala nga ang dagat walay karsada, walay mga street light, unya ang barko ang suga naara sa sulod, wala gisuga nga naghayag paingon sa unahan aron na ang barko adto agi. Pero nganong makaabot man siya didto sa pantalan sa iyang adtuan tungod na sa mapa og kumpas. Busa kamo karon nga naminaw sa pulong sa Ginoo, hinumdumi gid ninyo nga sa atong pagpangalagad sa Ginoo atong himuon nga mapa ug kumpas alang sa atong kaluwasan ang balaan nga kasulatan. Kung unsa man ang imong naabot og nakabot ni ining kinabuhia, dalaygon ka nga nakabaton ka og kalampusan sa imong mga naabot. Apan og unsa man nga mga butang karon ang imo hagyod nga nakuan, ang butang nga imo hagyod nga nahuptan karon, dili gyud na makatabang nimo sa adlaw unya sa katapusan para sa imong ikaluwas. Nganuman moabot ang panahon, basis gisultis Biblia, ang salapi ug ang bulawan isalibay na ngadto sa mga kadalanan. Nganuman wa na nay pulos para nila sa pagkakaron sa salapi ug bulawan nahimong hakog ug dalo ang tao. Nganuman mura og bugat kaayo sa iyang kamot, ang iyang tinud-an og singot itunol ra niya para gamiton sa pagsulti sa pulong sa Ginoo. Apan moabot ra unya ang panahon nga ang mga tao na mismo mo'y moalsa sa ilang salapi og unya ilang ipagamit pero wa na nay pulos mo nang isalibay na lang na ngadto sa kadalanan. Sa samang pagkaagi kung unsa may imong gituhuan karon nga pinasikad sa kasulatan, mas bililhon pa kana sa salapi ug bulawan og dili gina nimo ikasalibay sa adlaw unya sa katapusan, hinunua naghatag hinuon nimo kasiguruhan nga maluwas ka. So salamat kayo brother sa imong gipangutana diri, og kung wa pa man gyud ka gyud mahatagig katagbawan, pwede nga mo paluap ka, no? Karong gabi mauli ko sa balay kulang-kulang alas 8 kay alas 7 man ta makuan, kulang-kulang alas 8 og naapat ta usahay malangan man ta sa karsada kay muurong ta kay naay nanawag listener, makaabot ta dito mukapin gyud og gamay sa alas 8. So ayaw ka balaka kay bisag nagkaon ko kung naamoy gusto nga mapakisaran may tungod sa Biblia, ako na nga gihimo
tungod og alang sa kabililhon sa inyong kalag at tubangan sa Ginoo. Dili nato sayangon ang dugo nga giula ni Hesus dito sa Kalbaryo sa krus. Gibiyaan ni Kristo ang iyang trono dito sa langit, ni kanaog sa dinhi sa yuta nagpakatao. Tungod nimo ug nako, ayaw sayanga ang dugo nga giula ni Hesus. Ayaw ipakabililhon ang mga butang sa kalibutan kaysa pagkabililhon sa dugo nga giula ni Hesus. Wa ko mag-ingon nga ayaw na paningkamot sa mga butang sa kalibutan, apan ang buot kong ipasabot nga mas bililhon o bugat ang imong pagbati sa dugo nga naula ni Hesus dito sa Kalbaryo sa cross. So ang ato nga pagtuo ug pagpangalaga des Ginoo, atong masiguro nga kini tinuod insakto pinasikad sa balaang kasulatan, diin ang kasulatan mao ni ang atong mapa ug kumpas paingon didto sa baybayon sa kaluwasan. Sa adlaw unya sa katapusan, ang tanang mga butang mahimong mapala kana sa dako nga kalipay unya sa pagbalik ni Hesus, nga sa pagyahat sa duha nimo ka mga mata paingon sa itaas, makita nimo ang manluwas nga siya nagalingkod sa iyang mahimayaong trono, kinuyugan sa tanang mga anghel sa langit. Sumalas mabasa nimo sa Mateo 25:31. O gunya ang tao nga naandam sa pagbalik sa Ginoo maghangad sa tumang kalipay, apan alang sa tao nga dili andam sa pagbalik sa Ginoo, managan ngadto sa mga bukid ug mga bungtod, maghangyo sila o rock down full on us, cover on us. Nganuman dili sila takos niya ng kordero sa Dios, dili sila takos ng Hesus nga nagpalansang sa Kalbaryo sa cross sa ilahang pagsugat, nganuman tungod kay sila wala naghatag og bili sa dugo nga giula ni Hesus didto sa Kalbaryo sa cross. Mga higala, ang panahon talitapos na. Busa ibutang sa siguro nga masiguro ang imong gituhuan o gibarugan, pinasikad dinhis balaang kasulatan. So araw-araw atong himuon nga kabahin sa atong kinabuhi ug pagkinabuhi ang pagsusi sa kasulatan, bisan 5 ngadto 10 minutos lang matag adlaw, mahimog yun na nimo ang paghatag niya na dili gina may tabong dili nimo na mahimo huna-huna aragod ambot lang ka kung ang imong cellphone mahabilin sa balay, imo ginang balikan bisag layo na, gawas lang ka ug wa na kay time. Pero ang Biblia tuyoon gini mo og bilin diha sa imuhang puloy-anan. Pero aron madala gid nimo, pwede ra man ka mag-down sa imong download sa imong cellphone, may tungod sa Biblia, basaha ang pulong sa Dios, magtudlo, magagiya nimo unsaon sa pagkinabuhi nga matarong atubangan sa Dios o pinagi sa pulong sa Dios, mamatuto ta diha sa pagkamatarong ug makita nga kita takos ug andam sa pagbalik unya ni Hesus. Din ang atong mga mata makatutok paingon sa itaas, din siya ibabaw sa mga panganod, magalingkod siya sa iyang mahimayaong trono ug unya kita magasugat kaniya nga malipayon. Salamat sa inyong pagpaminaw ug pagpatalingog sa pulong sa Dios. Si Brother Libby maghatag dugang pagpasabot ug pagpatin-aw sa nakasabot ug natin-awan na ninyo nga mga hunahuna. Brother Libby. Okay, digang salamat Brother John. So ato ning basahon mga higala. Okay, ato nakita din si Brother Neil Guarin. Salamat sa paglab o pagpray, Brother Neil. O niya po si Brother Rufino Moreno. Salamat po sa paglab o pagpray. Niya po si Brother Edwin Notarte. Ngun siya din amin. O niya, ato pong nakita din si Sister Ginaline Lumuntad. Iyang minsay ato ning basahon. Okay, ato yung tanawon iyang message. Mayong gabi, Sir Libby o Kuya John, greet ko og happy birthday sa akong ikaduhang igsuon sa anak ni Nanay Nympha Villacasten, si Joseph Bakumo Villacasten. Nung happy birthday, God bless you all. Okay. Niya po si Sister Nini Punay Luyaw. Mayong gabi mga kaigsunan, watching from Bulacau, Talisay City, Cebu. Anak ni Anhing Noikio.
Punay. Salamat, Nini. sis. Oh. Sa inyong pag-view sa atong program. Inyo gingitagaag higayon ang pulong sa Ginoo nga inyong mapamatian. Thank you. Okay, ato ning lantaon pagyod mga higala ni ay mga nahidugang nagtanaw ni as Melanie Monasilio Sabroso, ni asad si Lovely Deheto, Yumi Perez Cabrera, niya po si Brother Johnny Mainit, niya Binji Olasiman, niya po si Carlota Nicole, niya Buyat Javino Santing, niya po Sister Tata Likay-Likay Sanglitan. Okay, muna ito mga nakita nga dinhi mga higala nga nag-like, niya arita sa mga nag-heart ato ning lantaon makadiyot ni si Angeline Mendoza Matias, niya po si Rosalyn Mainit, niya ato pong nakita si Brother Jojo Cordoba, niya si okay, ato ni tanaw ni sunahan. Okay, mora to higala ato nakita nga nahidugang niya dirita sa ato nga messenger ni asay ato nakita dinhi kaganihan ay nagmensahe ato ni nga lantawon makadiyot. Okay, si Teriso Danlag Malabon, Gina Gonilamos Larisma, niya po si Sister Ninfa Villacastin, niya ato sa nakita din si Brother Domingo Bunukan. Maayong gabi ninyong duha, Brad Lib o Brad John, o sa tanan natong mga kaigsunan nga nagsunod kanunay sa pagpamati nining talagsaon nga programa. Din mao kini ang mahimong wish ning kalibutan nga mangitngit sa sala. Salamat Brad Lib, o God bless natong tanan. So mayong gabi niyo Brother Doming, o God bless po nimo. Okay, ni apod si Sister Ginaline Lumuntad. Maayong gabi Sir Libby o Kuya John. So good evening Sister Ginaline. Ni apod si Dong Sensor Sumalinog, may gabi ni mo dong. Ni ato po nakita si Brother Navigator Flores. Niya po si Belinda Lohira Tirana. Salamat po sa pag-send og heart, Sister Tirana. Okay, mo ato na tamahigala sa paghatag og dugang tubag, pero di pa atong basahon ni gala ni ining sulod. Good PM sa inyong diha Brad, kana si Neil Guarin Brad, ang pamilya ana niya puro SDA. Salamat kaayo no sa info. Sila si Brother Neil Guarin, pamilya na sa mga Adventista. Niya po si Annabel Idroso. Salamat sa pagbasa Brad, God bless kaninyong duha o kanatong tanan. So thank you po kayo Sister Annabel Endroso. Niya po si Sister Nini Punay Luyaw. Welcome mga igsoon, God bless sa inyong programa matag gabi. So salamat kayo. Good evening po nimo dia Sister Nini. Okay, mo ato tahigalas paghatag dugang tubag sa pangutana. Giyon sa to niya paghanay Brad John ang iyang pangutana. Ang iyang pangutana Brother Libby, giyon sa nato pagsiguro nga insakto og tinuod ang atong gituhuan o gibarugan kay ang uban pong relihiyon na aman sad sila gituhuan. Okay, daghang kay salamat no. Nindot pa gina nga sigurohon gid nato. Ang siguro kadaghan na gid mo makadungog nga ang ato din higaning programa ang mga tubag nga atong gihatag based on the Bible. Kaya ang Biblia gituhuan natong tanan og mao ni sukdanan. Mo ni atong gamiton nga sukdanan sa pag-ila kung unsa kasiguro nga ang atong pundok nga giapilan mao ang Iglesia
nga iyas Ginoo. Oh, ang Biblia mo'y musuta ng tanan. Hinuon Dios Biblia wa nganli ang iglesia nga gitukod sa Ginoo. Naghisgot lang siya nga pagatukuron ko ang akong iglesia sa Mateo 16:18. Oh, nagmention siya ana. Pero wa gid siya gimension human niya og ingon pagatukuron ko ang akong iglesia, wa gid siya mingon mao ni ngalan sa iglesia nga akong gitukod. Wala nganli mga higala. Anya ato mareliyon na ani mga ngalan aron ma-identify nga naata ng punduka. Kay siguro og gibutangan pagngalan si Ginoo. Di na siguro atong leaders, mga leaders sa dagalalayong pundok maghasol og pangita ug unsa ingalan kay nanagoy gibutang ni Ginusos mo ni ngalan sa akong iglesia nga gitukod. Wa man nganli unsaon pag-ila. Di ba ila pinagisngan? Asa man ila maila ka na pinaagi sa mga doktrinang gitudlo diha sa Biblia mga higala. Nagsunod ba? Kay og tinuod ta nga ang atong iglesia tinukod ni Kristo. Ang pagtulon-an niya na iglesia higala wa mo kontradict diha sa Biblia. Pero ang ireliyon nga atong gituhuan nga tinukod ni Kristo pero naay daghang gitudlo niya ng punduka nga sukwahi diha sa Biblia dili gina tinuod mga higala. Bisag unsaon natong angkon nga tinuod ni sanglit na ay mga gitudlo diha sa Biblia nga wa sunda mga higala kutob ra gid sa pag-angkon. Pero dili gina mahitabo nga matinuod tungod kay daghang gisupak mga higala. Sumra imong sukdon sutaon sa Biblia. Oh, kay ang Biblia lagi mao'y sukdanan sa pag-ila kay sa atong mabasa sa ikaduhang Timoteo 3:16. Nag-ingon si San Pablo, ang tibuok kasulatan or tibok Biblia gisulat kini uban sa lamdag gikan sa Dios. Sa ato pa ang mga nagsulat sa tibuok Biblia mga tao nga linamdagan sa Dios. Nagingusunahan ug may kapuslanan kini sa pagtudlo sa kamatuoran. So, nagpasabot na nga ang Biblia gud mo sukdanan sa kamatuoran kay mutudlo man ni sa tibuok nga kamatuoran, kumpletong kamatuoran higala. Motong giingon ako gani pagwa diha sa Biblia ang atong gitudlo di gina tinuod, dili na kamatuoran. Kay kamatuoran pa na ang gitudlo ni anang pundok nga atong giangkon wa masukwahi sa gitudlo sa Biblia. Manig iyon sa atong gibasa may kapuslanan ang tibuok kasulatan sa pagtudlo sa kamatuoran. Number 2, may kapuslanan sa pagbadlong. Number 3, may kapuslanan sa pagsaway. Sawayon ang atong dili insaktong gituhuan, atong dili insaktong mga buhat, sawayon sa Biblia kung imo ning tun-an. O din ikapat, may kapuslanan sa pagtudlo sa tao kung unsaon niya sa pagkinabuhi nga matarong. So ang Bible kompleto ni higala sa mga kasayuran kung unsay atong buhaton aron ta maluwas. So unsay gibasihan namo nga nag-angkon mi nga mao'y tinuod, ang Biblia higala mao'y gibasihan ning tanan. Karon niya kay ang Biblia man mo sumbanan. Nag-ingon ang unang Juan 2:4. Ang tao nga nagaingon nakaila ako sa Dios apan wala magabantay sa iyang mga sugo bakakon kanang tawhana og wala kaniyang kamatuoran. Muni pamahayag ni San Juan, ang usa ka tawo daw nag-ingon nakailag Dios pero wa nagtuman sugos Dios, bakakon og wa kaniyang kamatuoran. Sa samang pagkasulti, ang usa ka relihiyon nga nakailag Ginoo pero wa nagtuman, wa nagtudlo sa pagtuman sa balaod sa Ginoo, bakakon ang punduka, wala kaniyang kamatuoran. Klaro kayo. Sa ato pa, ang balaod sa Dios
gihimong instrumento sa pagsukod sa usa ka tawo kung nagtudlo bisas tinuod o wa ba. Ang balaod sa Dios mo ni usas instrumento sa pagsukod sa pag-ila nga kining atong pundok iyabas ginugdili. Pagwa nagtuman sa sugo ang akong pundok, dili na tinuod mga higala. Unsab na siya? Bakak atong nabasa bakakon kana og wa kaniya ang kamatuoran. Ang unang sugo sa napulo ka sugo, dili ka magbaton og laing mga Dios. Pag ang atong pundok naay gibatunan nga Dios nga kinulit, dili ta mahimong tinuod. Kutob tas pag-angkon. Ikaduhang sugos Ginoo, dili ka magyukbo og magsimba ni anang mga Dios-Dios nga kinulit. Pag nagyukbo gani ko, nagsimba ko sa mga binuhat lamang sa tao, mga graven images, dili ko tinuod nga pundok mahigala. Sa ito pa sukwahi sa Biblia. Ikaapat na sugo sa napulo ka sugo, hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado. Pag dili Sabado ang akong gibantayan nga adlaw, lain nga adlaw semana ang akong giila nga adlaw igpapahulay as Ginoo. Kutob ko sa pag-angkon nga tinuod, pero dili de tinuod. Nga naman, ang Biblia nagsulti nga nagkanayon higala, nakailag Dios, pero wa nagbantay sugo, baka kun kanang matawhana, wa kaniyang kamatuuran. Sugo des gini siya hinumdumi ninyo. Ang igpapahulay, ang Sabado, balaan na kining adlaw. Kumusta man ang atong pundo karong giapilan nga nag-angkon tinuod? Sabado ba ang inyong giilang igpapahulay? Paglain gani nga adlaw higala na, subo kayong palandungon kay wa kapasar. Wa kapasar diya sa Biblia. Wa kapasar sa sugos Ginoo kay naday gilapas. Maingon taon niya, Brad, og siya Brad atong gituman. Ang kanang adlaw sa bali ko pahuli atong lapason. Di na okay. Kung imong tanaw higala, ang Santiago 2:10 di gid okay. Nga naman unsa may Santiago, ang naglapas bisag isa lang kasugo gikan sa balaod, samara ngayang gilapas ang tanan. Sa ito pa, dili okay ang Ginoo. Tuman akong siyam, isa akong gilapas. Ang gustos Ginoo, nga ang tanan tumanon na to. Suma sa Mateo 5:17 na ingon si Jesus, ayaw ka pagunahuna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan sa mga propeta. Ako dili, ako manis pagbungkag kundi sa pagtuman ni ini. Wa bungkagan ni Kristo ang mga sugo sa iyang amahan. Ato nabasa din matod pa niya nga wa niya bungkaga mahigala, unya nagtugon siya sa 18, sa pagkatinuod sultihan ko kamo nga samtang magalungtad pa ang langit og ang yuta, walay pagasayloan sa kasuguan. Napay langit higit, napay yuta, ato namang gisaylo-sayloan ang kasuguan. Sige, gipili-pili man nato. So kini na pulo kasugo, usa ni sa instrumentos Ginoo sa pag-ila nga kun ang atong pundok iya ba og di ba. Kay gwata nagtuman, di ta iyang pundok. Muna maila pinagis doktrina nga gitudlo higala. Anya, kumusta man ka atong iglesyang pasakupan karon? Basi di na Sabado ka paulay ha? Delikado kay na. Basi gwata nagbantay sa napulo ka sugo. O niya unsa pa'y mga sugos Ginoo nga angay nato hinumduman atong bantayan. Kanang sugo nga kung sapakon makapaimpierno. Kanang gitawag dietary law nga gihisgutan sa Levitico 11 nga ang pwede rang kaunon sa manap sumala sa versikulo 3 kadtong manap nga pikas ang kukog nagapangusap mo na pwedeng kaunon sa mga langgam pod, kanang mga langgam nga di mananagit, arikas mga isda, ang mga isda nga may kapay mahingbis pwedeng kaunon mahigala. Muna gitulo sa Biblia. Kanya sa Sitig 8, nag-mention gid ang baboy kay kini may pikas ang kuko, apan wala nagngusap siyang kinaon, mahugaw kini alang kaninyo. Sa unod nini di ka magkaon og di kamo maghikap sa patayng lawas nini, hugaw sila alang kaninyo.
gipronounce dos Ginoo. Hugaw manggihila ang baboy guwan pang gidili. Kumusta man ka? Ang pundok nato ron nga nag-angkon nga kining amo mo'y tinukod ni Kristo. Basig kaon na tag baboy higala. Kaong ganita na kutob ito sa pag-angkon nga iyang tinukod sa Ginoo. Kag tinukod dito sa Ginoo, musunod tas Ginoo. Dili kay musupak sa Ginoo. Unsa may gisaad sa Ginoo? Niadtong tawo nga magkaon sa baboy og dili, mga mahugang butang. Tanawang Isaiah 66, 16 o 17. Ang 16 mahigala naghisgot og adlaw sa paghukom. Matod pa sa 16, ang paghukom sa Dios ipaagi niya kalayo. Ipaagis kalayo ang paghukom sa Ginoo. O niya sa diyang iyan ang hukman ang tao pinayis kalayo. Gayon ni 16, og daghan unya ang iyang mapatay. Dili gamay. Daghan ang mapatay. Kinsa maning mga tawhana. O niya basaw ni 17, kadtuning mga tao nga nag-angkon nga sila balaan, walay sala. Nag-angkon Dios nun, pero nagkaon sa unod sa baboy og mga dulumtanan. Ang Biblia nagsulti, silang tanan dunganon pag-ut-ot sa dos katapusan ng iyon ang Ginoo. Ang ginagsulti ana, laglagon sa adlaw sa katapusan kadtong mga tao nga nagkaon sa unod sa baboy ug ubang panggidili. Sa ito ba makapa-impierno din na? Sumailan nimo ang tinuod iglesia kay ang Biblia mo manisukdanan. Maila pinagis doktrina. Ang doktrina nga akong gitudlo, kauntanan, di malas kayo. Ang insakto nga doktrina, kanang pagtulunan nga uyon sa Biblia. Kung sa may uyon sa Biblia, di po mukhang baboy nga naman. Kaya di man ipakaon ng baboy. Wala po'y bisyo. Dili sad mag-inom sa makhubog inimnon. Gilikayan ang mga bisyo nga makadaot sa panglawas mahigala. Sumuna ang ilhanan sa matuod nga iglesia. O niya, nayon ni ang Mateo 7:21. Dili ang tanan magtawag kana ko Ginoo-Ginoo makasulod sa langit. Kun dili kadto lang nagtuman. Si Kristo na gyud ang manluluwas mo namuong ani nga maoy mobalik sa kalibutan ingon siya di tanan nagtawag na ko Ginoo makadto sa langit. Kay daw halos biya tang tanan nga pundok nagtawag og Ginoo. Pero tanan bang padton sa langit? Ingon si Jesus dili ang padtuon dito ang kadto lamang nagtuman. So matinuman rin padtuon. Sulti na ni Kristo ha? So kaya matinuman may padtuon, kung nakita na ito nga wata nagmatinumanon, undangan na itong supak-supak. Magtuman na ta, aron singon ni ana, sa pag-abot sa Ginoo, ikaw, ako, makauban ka niya, o makapuyo ng langit, nga iyang gisaad alang kanato. Okay, ni as Brother Jerry na ilon. Wa naman tayo higala sa di pahingpit tapuson atong tulumanon, niya ang ato nga theme song. Ang balaan nga kasulatan, inugas sa katawhan. Mga igala magampugitan, dalaygon ka nga Diyos sa walay katapusan, salamat sa kalampusan sa imong pulong, tuguting nga ang mga naminaw. Imong mahayagan, unta ang imong pulong makahatag kausaban kabaguhan sa ilang mga kinabuhi. Tubagang among mga pagpangaliw pinagis pangalan ni Jesus nga among matod ng Diyos ug manluluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang inyong higalas kanginan Pastor Joel Trana, Brother Lyric Labis, uning ubos higala gigsoon Brother June Bihito, magaingon sa inyo maayong gabi. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comport you with a lie.